Tanawa guys, tanawa. Why ginawa ko? Yamunta, ang kuradang, ang sayaw nga, kinaraan. Tanawa sila guys. Hello guys, majong buntag. O karon. Moto na sila sa eskwelahan, si Along Bundoy. Ano gibitaan man ni magmotor? Ay, motor pagkalong ay. Nagbaklay ra si taga helmet. Ay, kabuot. Tana, sakay na Bundoy. Wow, wala na service Along Bundoy, bay. Amping ma. Tanawa guys, tanawa. Why ginawa ko? Hallelujah. Basta kay ingani. Hala. Kalisudan. Lisod pag agianan dani kay pamitay ta dyan. Amping na. Ani ay batang cute, ani sa sapang cute po. Ug ang iyang ngalan ani si Inday Andrea. Tana sa Inday ba? Wow, ang kandis ngalam kadto pura buzag. Kani sila ang pamilyang Kandiison. Silang tanan ay Kandis. Inday be, palaw may kuno Kandis Inday. Ano magkakita sila sa Kandis kinailaman? Padu anak guys. Silang tanan ay Kandis usa ka pamilya. Ligo padlugin mga on pataw. Ani ay isa ka lalaki ni sasapa. Lalaki ako. Nang gusto og sa nina nang laba. Ano kung paong sa sapa kay kasog tubig. Ulit man Inday. Lalaki ako. Ilog na sa adlaw, ag ilog na sa tayo ng adlaw. Ay, kamaan bagawag oy. Gilag na sa tayo nagadlaw. Ito naman kayo guys. Muna nag-ilog na sa Ay, tayo. kamaan. Dapat si ante. Nay kape nga bugas. Silikon bagay. Hi ante, arang kagwapa buya. Kami as tundan oy, mga jo ko Inday Isa. Bakit? Ang tagal mo. Di ano pod sila. Naghimo na pod sa garden, ilang itiwason. O karon guys, ani ilusong ang ipakita ninyo. Ani ilusong nga guys, gikan ni sa mahayag, gipahimo ni ama na nardo. Uni gamit sa karaang panahon sa una. Bitaw lamian maglubok na ante ba exercise ra ba ning maglubok? Maglubot gazud me. Tapi gantang lubsin. Tanawa sila guys. Kuyaw ni ang ante ay sa kay duha ka alhog gihawiran. Tanawa guys. Tulo ka alhog pero duha ra ka taw naghawid naglubot. Ay, alang ga level ka silong. Wa na makapandaw. Arang master na di ka makaabas lang. Di makapandaw tanawa hamis na inig lakaw. Kana wa gay aron mahipos na ng mga kahoy ante no. Yan na. Ibughan na ni bubog ang mga kahoy dani mahinlo na dyan ni dani. Tapos silang ante. Karon na ay litson single. Dai single gilitson guys dia. Kuya wag single oy gilitson. Para ko raw ni sa kasagingan. Sa Along Bunsing. Nagbuna. Nagbulhon sa farmhouse. Ang ante dia. Tabaguna. Kapag isa gabaid pa. Karon na hatong kusinira pod. Yun ang kinakasgan si ante na lami maluto pag-adobo sa gardening babs. Kay butang tiwas ato sa garden ilang gitiwas. Makauta kay way out na dulo yung to ninyo. Kana. Sagingan ni mga duha na kasumana. Tambok din na no. Ginabas. Yamunta, ang kuradang, ang sayaw nga, kinaraan. Kay ante. Ante na. Ante, arang sakang kamaadso sa imong kurma. Naaman day maadso. Di ka saka mawangga na ante. Epektibo magulong si MD wa.
Magsugbag karning baboy si Wuwog. Tapi nang gisasa. Sige lang kita ka starring ani brad. Sige lang kita ka starring. Sugbas Wuwog aran naghanag kahoy. Di pag mga bata ari. Ano man di eh? Di si Desi. Desi Desi dit pedari nang laba. Ini kadang sanda jung are. Ha? Apuhon. Si Desi man ini ah. Ay Desi. Ya si Desi ang dalaga. Ang ulay. Ang dalagang ulay sa Santa Cruz. Di apod si Nanay Judith ng laba. Tingnan nyo guys, luto na yung inihaw ko. Inihawng baboy. Oh, karning baboy. Ay, ante. Di apod sila nagtuwas. Arang butanan ni alung bunsing bay, arang kahamis ug agi na nilig. Bitalong lami di pudan istambajan. Dani mo sila naghimog sa. Hamis na ah.